Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mabagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako samtang ikaw ug ako Panimaya sa kabuntagon World! Humanang kangit-ngit na gatapon. So walay siguro nga kagabion. Ang Diyos na nuktok o naghandog nga sa kasing-kasing mo siya pasunod. Panimaya sa isa-isa, panimaya sa imong pagmatayan. Bitbisi sa kawangagon, unang timbayan kanimo igsuon. Ang timbaya sayon nga himuon. Ang timbaya yano lang apan usa ka pinilhon. Ipakita Diyos tong pahiyon upan sa pulong mahigugmaon. Panimaya sa usag-usa, panimaya sa imong pagmata. Ang bitbisi sa kabuntagon, unang timbayan kanimo igsuon. Pulong sa Diyos sa itong paminahon, upan sa awit na langit nun, puno sa lakas nga inspirasyon. Iinigtat na sa kabuntagon, itong ginagapit niya ngayon, itong yan ang kaugalingon. Pag-ampuwi mong panayunon, sa kalisod ng kalipayon, Diyos kanunay kanimo nga magalingon. Sa Diyos ang himaya, panipaya sa usag-usa, panipaya sa imong pagmata. Ang pinlisiw sa kabuntagon, unang timbayan kanimo isabalayng langit nun. Puloy anan sa Diyos Amahan, sa balayng langit nun. Magkinit alay kita, magkinit alay kita, magkinit alay kita, Maayong buntag ug malipayong Sabado. Join us and be blessed as you watch Panimaya sa Kabuntagon World. Okay, among mainitong pagpanimbaya sa atong mga viewers diha sa Bukidnon area. Maayong buntag sa inyong tanan. Kumusta man? Hopefully nga okay ra kayo makaron og amo sa panimbaya ang atong mga viewers diha sa Davao, sa Jensan, sa Butuan, sa Surigao ug sa Cotabato. Maayong buntag, happy Sabbath sa inyo. Og di po natin makalimtan ang atong mga listeners sa Hope Radio no kung asa mga parte sa Pilipinas, labi na usab diha sa Hingoog City. Happy Sabbath o good morning sa inyong tanan. Salamat sa pagpaminaw. Yes, of course, maingon man sa atong viewers nga naghikay, maopay pagmata, good morning kaninyo diha, dihas. Diri dakpayan sa Cagayan de Oro, sa Camiguin, Iligan City, Zamboanga City. Diha sa Pagarian, Osamis, Dipolog, Oroqueta, og asa mang dapit nga maabot sa mong signal, masadya nga bundag kaninyong tanan. And
Binabati po namin na magandang umaga ang lahat ng ating viewers na nasa Cavite, Metro Manila, Quezon City, Pangasinan, Isabela, Pampanga, Baguio, Laguna at sa lahat po ng parte ng Luzon, magandang umaga. Ako pong panimbaya ang tanan nato mga viewers abroad. Daghan salamat. Dili na namo masulti tanan basta tanan nga mga viewers abroad. Daghan Daghan kayo. kayong salamat sa Super. pagtanaw Thank you. ninyo sa atong panimbaya sa Kabuntagon. Labi na diha sa Visayas, sa Cebu, sa Bohol, sa Tacloban, sa Negros, labi na diha sa Siquijor o sa tanan nga mga dapit diha sa Sugbo o sa Visayas. Daghan salamat sa pagtanaw ninyo sa panimbaya sa Kabuntagon. Yes, mga kapaglaom malipayon kita nga kanunay atong sugato ng adlaw sa pagpahiyom. Kalimti ang mga kaguol, wala tayo Yeah. rason ni Ana nga Yes. maguol ta. Dahan kita guys para Oh, smile. kinahanglan tayo. smile kita. So kumusta man mo? Always smile. Okay ra, Yes. smile ta. Bahalag May problema. kalisod sa simana, mag-smile gihapon ta. Kay Always we have ina. the reason to celebrate. Yes, and Happy at the Sabbath, end of the diba? week, makaingon gyapon ta nga, okay gyapon kayo ang atong simana. And, Okay, go. and Grabe kasi yung pa. grabe energy. Yes. Kana, let's maintain that. Mao. And mapasalamatan kita sa atong Ginoo, di ba? Nga okay kayo ang atong simana. Ilabi na nga nagkakuyog na pud kita karon. Yes. Aron maghatod og kalipay kadasig sa atong mga kapaglaom. Yes, I agree with that, Etiop. Especially this weekend, diri sa Pilipinas, so apil na usap ang bang parte sa atong kalibutan, nag-celebrate og Mother's Yes, Day. to all Yes. mothers, Mother's Mother's Day. Day. Happy Mother's Day sa atong mga mama. Mama. So dili lang na nga kaisa sa katuig. Ug mahimo tanang Adlaw. adlaw Mother's Every Day Yes, na atong siya. especially atong treatment sa atong mama, no? And of course atong mga parents. Yes. O karon atong kumustahon atong mga higala diya sa abroad, si W diya sa San Francisco. Akong gipangumusta diha ang ato ang mga kaigsuonan diha sa Cebu City, labi na sa mga kaigsuonan nato sa Dawis Church sa Talisay City. Mga kaigsuonan, ania kita karon sa syudad nga nabantog sa tibuok kalibutan tungod sa Golden Gate Bridge. Welcome diri sa San Francisco, California. Nahimutang ta diri karon makaigsunan sa San Francisco Tabernacle Church kung diin adunay 120 members ug mostly makaigsunan puro Pinoy ug naasad tay mga foreign members nga manganhi dinhi every Sabbath. Na ako'y bisita karon makaigsunan, usa ka ni siya ka aktibo nga membro diri sa Tabernacle Church. Ako siyang pangutanon ug giunsa niya nga nagpabilin siyang malig-on tiliwala aning syudad nga grabe kabisi. Ang iya ngalan mo si Sister Norlin Asibis. Pag-abot na ako diri sa Amerika 1997, medyo ko na-depress kay lahi gyud ang Amerika. Wala ko'y Pilipino makita. Bago ko diri, so I was kind of culture shock. Niabot ang panahon nga gusto jud ko mauli. Gingnan ko sa immigration na mag-change status pero gusto jud ko mauli kay di ko ganahan sa Amerika. So gipadala na ako mga gamit sa Pilipinas, sa mga summer clothes lang ang nabilin diri. So, nangita jud ko simbahan nga makasimba ko. Ang akong nasimbahan kanang Afro-American Church. Maayo ka sila sa kuha, pero nangita jud ko Pilipino. Nay nagtudlo na ako nga moanhi ko diri sa Tabernacle Church. Kung una na akong naila si Dadong Mabunga o si Beverly Mabunga. So, from that time on, nabarkada na ko sila. Until now, daghan ko nabarkada sa diri sa church, murag ako ng pamilya. So, lagi nagkuan sa ako. Nagtambag nga dili jud ko mauli kay ang uban gani halos magpakamatay na para makaani sa Amerika niya ako mauli. Kung wala ang Ginoo sa ko, wala ang pag-ampo, dili jud ko maka-overcome sa mga pagsulay nga akong na atubang diri sa Amerika. Panimbaya sa akong sister sa Valencia, si Rita Malikay, akong pag-umangkon, si Joy, si Amor, akong brother na sa Angeles, si Edwin, ang akong batchmate na sa Cebu, si Jonathan Casio, akong batchmate na sa Leyte, si Rudy Tapaya, o mga parentihan na sa Cagayan de Oro. We, the San Francisco
Tabernacle Church joins Panimbaya sa Kabuntagon World. Maligayong Panimbaya! Thank you so much W ug amo mga pag-regards dinha sa San Francisco Tabernacle Church. Ug karon mga kaiglaan among ihatod diha kaninyo ang 89 degrees Fahrenheit nga kainiton sa among mga pagpangumusta ug pagpanimbaya gikan dinhi sa Kingman, Arizona. As I said, 89 degrees kainit ang atong kainiton diring dapita apan dili kay natong mabati tungod kay hangin ang palibot, bugnaw ang palibot despite sa kainiton niini. Talking about kainiton, init pug kaayo ang pagdawat sa atong mga elders dito sa Serbat Nursing Home nga giadtuan, gibisitahan sa atong mga kaigsunan dinhi sa Kingman SDA Church. Sa matag-unang Sabado sa bulan, nabatasan sa atong mga higala dinhi sa Kingman SDA Church ang pagharana sa atong mga elderly dinhi sa Serbat Nursing Home. Kalipay sa matag-usa nga makita ang pahiyom, pag-indak ug paglihok sa mga ulo sa atong mga ginikanan, di mailhan nga sila nalipay sa mga awit. And for now, gusto po rin makabaloon sa balita dinha kang Lovely Rose Gulfan, Macau, China. Lovely? Maayong adlong Sabado na pod sa atong mga kaigsuunan dira sa tibuok kalibutan. Ang Macau Samyuk Middle School of Seventh-day Adventists wherein diri ko nakadestino nagpahigayon og usa ka graduation sa Voice of Prophecy. 16 ka mga grade 12 students sa Macau Samyuk Middle School of Seventh-day Adventist ang mipaso ug midawat sa ilang certificates with proud hearts because they are the first batch in the school who were able to finish successfully the Voice of Prophecy course. The VOP program was led by the school chaplaincy department. The graduation ceremony was specially attended by their guest speaker, the VOP Director of Hong Kong Macau Conference, Pastor Smarty Fong. On behalf of the graduates, duha sa mga estudyante niini naghatag sa ilang dakong pagpasalamat sa maong tulunghaan nga nahatagan sila og espesyal nga klase sa edukasyon nga diin sila nalamdagan sa kamatuoran sa dakong kaayo ni Kristo, nakatunan nila ang Kristohanong karakter ug nga nagahinaot nga magamit silang iwag sa kahayag ni Kristo didto sa mga tao sa ilang palibot. Mao kana ang latest diri sa Macau. Salamat Love, Charm og sa San Francisco Tabernacle Church sa inyong inspiring mga reports. Truly, Sabbath is a blessing because it renews our bodies and spirit to draw us closer to God and to be reminded of His goodness because we have all the reasons to celebrate. Kita mapasalamaton mga kapaglaom because especially sa atong online viewers, especially sa Facebook viewers nga naabot at 107,000 post reach og last episode aduna kitay 32,000 nga mga viewers. So kita diri sa Panimbaya sa Kabuntagon mapadayon o nagpadasig nga magsuporta kamo sa ato ang Facebook, pag-like lang sa ato ang Facebook page, visit and like it o i-invite inyong mga friends to watch our Panimbaya sa Kabuntagon World through FB Live. And of course, mga kapaglaom, let us be filled with celestial sound this morning as we heard ato ang mga mag-alawit nga gaandang ug mga alawiton dili lang sa harana sa Kabuntagon. Magpaabot hangtod sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Mao kani ang mensahe nga atong maputlo bumikan sa pangalang Advent Singers. Namugna tuig 2010 og sa sayo nga panahon nga suwayan ang pagtuo sa maong grupo. Duha sa ilang miyembro ang nakabsan ug kinabuhi tungod sa bagyong Sendong. Apan, mas nihugot ang ilang paglaom nga ang tamis nga saad sa atong Ginoo matuman ug siya mobalik aron sa pagkuha sa iyang katawhan. Ug sa ilang pagpaabot, ilang ipadayag sa tibuok katawhan ang maong saad sa Ginoo pinaagi sa pag-awit. Karong kabuntagon, atong batitiyo ang duol na nga pagbalik sa atong buhing Dios samtang kita magapamati sa mga alawiton nga igadalit kanato. Mga kapaglaom, Advent Singers diri sa harana sa Kabuntagon. Humanang kangit-ngit na gatapo. Pilitan ko si Jesus, magampo sa mata karunya, magabasa sa Biblia, ug magasabwat sa mayong balita, alang sa kaluya.
kalawasan. Kay di malugay mubalik siya, usa igsuon ko andam na. Tanawa karon ang panahon ta, puno sa mga kabalaka. Nabugnaw ang pagbati sa usag-usa, ug ang gugma nahanaw na. Mga kasakit ug kasamok, mga pamilyang nagunog. Adiya na kita sa katapusan, mao kini ang mga timaan. Ako mag-awit hangtod sa iyang pagbalik, awitan ko si Jesus. Magampo sa matag karugon niya, magabasa sa Biblia, magasabwag sa mayong balita, alang sa kaluwasan. Kay di madugay mo balik siya, usa igsuon ko andam na. Unya sa iyang pagbalik, masaksihan sa tanang katawhan. Kalipay nga walay katapusan, uban sa mga balaan. Ug ako mong ingon kaniya, sulugon mo aniya na. Jesus mo tubag, mga tunata, uban ka nako karong adlaw. Ako mag-awit hangtod sa iyang pagbalik, awitan ko si Jesus. Magampo sa matag karugon niya, magabasa sa Biblia, ug magasabwag sa mayong balita, alang sa kaluwasan. Kay di madugay mo balik siya, usa igsuon ko andam na. Kay di madugay mo balik siya, usa igsuon ko andam na. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Ang atong panglawas, importanteng ampingan ug ang ihatagan og dakong pagtagad. Busa karong kabuntagon, lahi na usab mo impormasyon ang atong masayran diri lang sa Health Beats. Let's all watch this. Sleep is a beautiful thing called rest. It is a sweet balm that soothes and restores a person after a long day of work, study, and play. And good sleep gives you healthful benefits. Sleep increases energy level, improves memory, concentration, and better decision making. It helps strong immune system, thus improving physical health. And sleep enhances frame of mind and well-being. Are you experiencing difficulty of falling asleep? Try these tips for better sleep. Follow a regular sleep schedule, and the best time to sleep is 2 hours before midnight or 10 p.m. Watch your drink
and what you eat. Light evening meal, no sweets, no coffee, no alcoholic beverages. Manage stress, read Bible, and pray, and listen to good music. Make your bedroom a restricted area. No TV, no working, no eating, no pet. Get comfortable with right pillow and room temperature. Limit daytime nap 10 to 30 minutes only. And have a regular exercise. And finally, switch off the lights. A normal adult needs at least 7 to 9 hours of sleep. This is Miss Laila reminding you, with that you can go to bed without fear. You will lie down and sleep soundly. Be healthy. It's a wise choice. Salamat Ma'am Laila sa imong health bits. Importante giday kaayo nga Yes. tarong gid atong pagkatulog o tama sa oras. Kay kung ang ato kulang tagtulog, delikado jud kayo. Masubrahan pog tulog, delikado pod mo nang importante giday ang pagkatulog. Oo. Yes, mga kapaglaang atong kalampusan pinasikat sa atong kakugi, dili mahimong usik kung kita may dakong pagsalig sa atong labaw nga makakagahom. Atong sayro ng usa ka sugilanon mga kapaglaom kung diin ang isa ka storya nga makapadasig sa atong kinabuhi diri lang sa Top Secrets with AG Galvez. Yes, being here with us this morning is one of our city councilor in Iligan City, Attorney Demosthenes A. Plando. Good day, Attorney. Yeah, good morning, ma'am. Yes, so tell us way back how many years ago kung kinsa si Attorney Demosthenes. Nagkano by birth and also graduated public schools. Elementary, I finished my elementary years at Iligan City South Central School. Then my secondary at Iligan City National High School. That was 1975, batch 1975. Then right after finishing my high school, I was able to get a scholarship at MMS IIT. I belong to the first batch of engineering metallurgical engineering technology. That was 1978. Daghan kaayog mga achievements sa attorney. Apan luluyan ni attorney way back mga elementary, naa ba kayo mga experiences nga imong naghan? Of course, so many. From grade 4 to grade 6, I was a newspaper boy. I used to sell newspapers sa Ciudad Iligan, especially during summer. And in fact, even during school time, during weekends lang, I used to sell Lano Mail, Philippine Mindanao Scoop, one of the two oldest newspapers in Iligan. Then from high school, first year high school to fourth year high school, I was a shoe shine boy at the Public Plaza. Sa unsa nga pamaagi attorney? Mag-adto ka og baligyaanan, magkuha? Of course, as a newspaper boy, you have to sell. You have to roam around the city selling newspapers. And during summertime, whole day juga. Then during school time, then only during weekends. But as a shoe shine boy, tingklase, wala na sa ikuan, wala sa mag-shine. Pero usually, I went on shoe shining activity during the weekend, Saturday and Sunday. And that was for 4 years, huh? From first year to fourth year. Okay. What ignite siya niya? Unsa may nakapamotivate sa imong attorney? Anong gibuhat man na nimo sa una? Well, I belong to a poor family. Okay. So the only way for us to help our parents is also to support them, to support at least meaning ka ng ginagmay lang expenses in our school. We can do on our own. Na di na mag hard ang parents nato. At least we can help our parents in defray mga ginagmay lang mga school expenses. And in a way also, it helped me to become independent and stand on my own. Diba? At least at a young age, you can decide on your own, and you can because you have already the money, all the minimal to, you know, you can decide what to buy out of the meager earnings, for example, that you can generate out of that. Shine or newspaper boy. Okay. Layo ni ana attorney, naabay mga challenges nga imong na-encounter along the way sa imong pagbuhat? Of course, there were times nga anang especially mga activities, mga social activities, di ko kapila na kay gasto magayon siya, sayo no, di ko kapila kay gasto magayon siya. But I could remember still when I was in grade 4 when my mother kumunta na sa
Bibi may anggan ako. Bibi, unsa may gusto na sa mong kinabuhi? Kung magpare ko or mag-abogado. Although at the time, ang pare, balo kasi ibang simba sa katedral. Pero kan mag-abogado, that was far from my knowledge kayo. So may hanaw na ako. Bro, at least in grade 4, I already had kind of inkling what really I would become, what to become in the next few years. But that dream of becoming a lawyer was only, say, resurfaced during the time I was already working at NEC. And I finished my AB course in English Literature at St. Michael's. That was in 1984 to 1988. And fortunately, right after graduation, I learned that the MSU College of Law Extension was already on their second batch for the College of the Law proper. So I took a big entrance exam, and I belonged to the top 5. Then I went through it for 9 years. 4 years AB English, 5 years in College of Law. But in 1983, I took the bar. I flunked. Oh, Yeah, I flunked. But that's the first time. that was the first time. But it did not discourage me. Wow. I really wanted to go back. I really wanted to become a lawyer. And at the back of my mind, I wanted to become a lawyer, but our management in NEC was not inclined at granting me to leave for 6 months because you know, prepare for the bar exam, you have to leave at least for 6 months in order for you to thoroughly study the field of law. So I wanted. But I asked, really, it was part of the prayer, Lord, gusto ko mag-lawyer. Just give me a sign. Ano ba? Kanang, sabi ko, ang sign, kanang dili ko maglisod pag-leave. Ano ko mga yun. Then that was December 1999. We received a notice from the management. Temporary shutdown of operation. Oh my God, temporary. Permanently. Pero, I remember na ikaw mas trabaho. Pag dawat ko nas notice, wala na yun sa Brad, grabe kikikad. Niya, daming ampo na kung Brad Suman. He said that, he shared to me that went to kay Katoliko mo doon siya, no? He went to Cathedral and prayed there. Lord, basig duha lang ko na kaeskulan, bisag asas duha kaeskulan sa Capitol Bag, Lyceum, for a teaching job. Because professional engineering, mechanical po no. Because of the closure company, wala ang minus kayo ang employment opportunity then. That was 1999. Ang yung sa Brad, ang Ginoo, magic yung Ginoo, Brad, i-grant niyang duha. Wow. Ako po, Brad, napay-grant si Ginoo sa mga, di ba na? Na Lord, gusto ko mag-abogado. Pero kanang kaya og sign, kasi ko mag-leave pag-leave. Yun sa mga niya, Brad, isira niyang planta. That was a miracle indeed. Lord, ako rin minangayog sa cerebral planta. Practice then, I was oozed with God. My confidence was oozing, really. I was overflowing in confidence. Pasaran juga, ano, grabe sa ganda kong wish. Pero hard-hard ako. For you took second time. Second time. That was in 93 exam. That was in 1999, 2000. I read again for the bar. Hard good. Just before deciding to review for the bar, nag-apply niyo para abroad. Abad sa close friend na ako, sa trabaho. Kaya tuloy Cebu. Then you applied for Canada yung target na mo. Na okay na, check na checklist. Gamay lang mo din. Ay sir, gamay lang ko lang ani. I-accomplish na siya. Mawala ko sa iligan, ako sa asawa. Ay, bugag ko. Nag-apply ko abroad. Kunya, gamay ko lang ani checklist na ako. Para sa mo na? Canada. Ubanta. Ngayon siya nga, ikaw lang ba? Look, patay bulsos ko rin ako rin. Okay, mahimani. Amo review na lang ko. Nga na kay kwarta. Mag-loan ko. Loan ko cooperative, loan ko SSS, loan ko pag-ibig. I had 65,000 then. Nakaigo na ko yun siguro. Loan ko, tinakagaya nag-review. So, wala ko buhata. During the first time, I took the bar exam, prepared for the bar exam. Ibubuhat ako. For example, pag-pray you every morning. Offer it. Lord, tus kataas, my God, kataas. Yung na mag-review the bar exam. Imagine, just for the civil law alone. Civil code has about 2,700 articles. Just one field. Wow. And yeah, our reviewer suggested, you memorize 250 articles. Wow. Oh my God, 250. Yung walo ka book lang fields, no? 4 Sundays ko na, morning na afternoon. Yan, memorize ako sa Quintar good. Pero ako lang familiar ko sa 200. Pero wala kong memorize na nan. Yung ako lang ampo ganabuntag before I even started reading my notes on my book. Lord, kung magbuwa ka na kung basa ko ron, kanya ko reading, magbuwa exam, just help me to go. Ano yun ako?
Di mo kayang memorize na dan. That was your secret, attorney. prayer. Because I believe in saying that a Christian is one who works hard as if everything depends on him and prays as if everything depends on God. Wow, amen. Nga lang ako pagtuwa ko to. Pero buntag yun, before ko mag-start na basa, ampo sa Lord, kadi akong basahod na karon o buguha mang galit, just help me to recall. Wow. Then, prayer. Then, bigyan. Dagang prayer ito. Indeed, prayer is very powerful, good attorney. No? Di ko nakapasar ko sa bar exam, not because I am bright, because of prayer. Wow. Halagin ako. Muna usay ka, practice ka ron, no? Practice na. Na yung mga pobrega po sa imo kasi mo. Attorney, ang una ko kita Lord, no? Luway ko ni pobrega po ni. Pobrega mo ko sa una po. Ato karon. Sige, hatag na ko. I'm willing to accommodate them. Kasi tagatabangan ako. Kaya part of my prayer, Lord, kung imo kong papasaron, utabang di ko. Attorney, if there would be one word to describe you, unsa man nga word? One word to describe Yeah. faith. Faith, wow. At least whatever you are, wherever you are, especially young people, I always tell them, you have to dream. Wow. You have to dream. What do you want to become 5, 10, 15, or 20 years from now? And have faith. Prepare. You have the passion to achieve your dream and have faith in yourself and in God, and you will achieve it. Wow. Na ba kay message, attorney, sa atong mga kabataan or sa atong mga viewers nga na-discourage? Discouragement is part and parcel of living, but this should not be the guiding. This should dampen your spirit to aspire for something positive. Just think of positive things. Believe in God and believe in yourself. Wow. Thank you so much, attorney, for spending a little bit of your time. Kabalo mi nga busy kay ka, but thank you so much for spending. Thank you so much. Thank you, AJ. Thank you for the time. Mga kaigalaan atong nasayran ang mga sekreto sa kalampusan ni Attorney Plando. Back to you, Ate Bing. Thank you, AG, and thank you, Attorney Plando. Mga kapaglaom, let's hear another song sa atong Advent Singers. Sa pagmata sa kabuntagon, ako na malando. Sa mga nabuhat ni Jesus, alang ka na ko. Iyang gihatag ang tanan, ang gugma ug kinabuhi, ug karon daygon ko siya tungod sa nabuhat niya. Kay gibuhat niya ang tanan alang sa katawhan, gibuhat niya tungod sa gugma sa atong amahan. Alagaron ko siya ug simbahon sa tibuok kong kinabuhi. Kay si Jesus gibuhat niya ang tanan. Nagangutang angay ko kayo pasalamatan, ug kung sugdan ko karong adlaw, dili pa mahuman, ug usalang kabutang ang isgutan, utong anak lang sa amahan. Pasalamatan kay gibuhat niya ang tanan. Kay gibuhat niya ang tanan alang sa katawhan, gibuhat niya tungod sa gugma sa atong amahan. Alagaron ko siya ug simbahon sa tibuok kong
sa tibuok kong kinabuhi. Kay si Jesus, gibuhat niya ang tanan. Alagaron ko siya, ug simbahon sa tibuok kong kinabuhi. Kay si Jesus, gibuhat niya ang tanan. Ang tanan. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relay Marillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. In the midst of changing world comes serious number of devastating phenomenon. These life-threatening disasters and circumstances strike us, affecting our families, our properties, and our health. And no matter how much we protect our existence, we always come to the point experiencing such things. In the end, anxiety, fear, and suffering got in the way of people, even those who believe in Him. Are we really coming to an end? Do these things signify about the end times? How should we, as professed Christians who wait for His soon return, respond to such dilemma? Let us study biblical prophecies and understand God's will for His people in the End Time Countdown here in Good Morning, Pastor. Ang mapanghitabo sa kalibutan daw sama sa kidlat. Kung kita dili andam ang kaguol moabot ka nato. Karong kabuntagon ato hisgutan karon nining topic the end of time countdown. Makauban nato karon ang atong maabtikon nga 1000 missionary director Pastor Eugene De La Piña. Good morning, Pastor. Good morning, Wing. Good morning, Good morning, Ma'am Angel. Salamat sa imong Morning. pagbalik karon na po si Ma'am Angel. Makauban nato ng mga kapaglaom. So, isgutan nato ni Ma'am Angel ug unsa ni ka importante karon. Okay, Pastor, di ba? Mura na siya giingon sa mga experts no nga with all these flash floods, mura na daw ning new normal. Ba? Mura it's becoming common. Pero Pastor, like why do this happen? These natural disasters. Ug grabe gid sila ka destructive. Dunay duha ka butang ang atong masabtan ini. Una, ang atong ecosystem imbalance na. Guba na. Guba na. Sa pananglit nga na guba ang atong mga kakahuyan, ang atong natural nga plastada sa mga yuta, gimina, niya, doon na pa'y mga small timer nga miners, nga kalot-kalot. Lagi. So, ingon niya na. O, nasuko, munang yun yan, nasuko na ang kalibutan. Ang kinaiyahan. Kinaiyahan. No? In fact, ang pinadayag ng ingon sa 11:18 og nasuko ang kalibutan. Ang earth, nasuko ang earth. So walay natural So, ani Pastor. It is natural effect sa gitawag nato pagdagmal sa kalibutan. So the ecosystem imbalance siya. Mabot ang panahon, sabi daw katiyan nga nganong naman ang mga halas na muyo karon sa mga syudad tungod kay ang nanglugsong sila dito kay di Wa na naman sila ka-survive. Diha na sa mga balay na to, kadugayan na kanang nagpuyos lasag diha na sa tumbalay. Basta magpadayon ta og dagmal sa atong kinaiyahan. Dili na to ni siya ampingan. So Pastor, ang Dios mao mangyud si Jehova ang gugma. So nganong iya maning gitugutan ning panghitabo karon sa kalibutan? Choice sa tao. Pili man tao, palitan. Ang tao nanigarilyo. Oo. Nagbaklay sa bukid. Naglapay sa upos.
Di ba na punggan sa Ginoo kay imo man ang choice. Kitsa may Desisyon naglabi nimo. mo. Nasunog Nasunog. ang Lasang. So, choice sa tao. Isod sad kayo paingnon nimo nga paulan na sa Ginoo kay naglaway ko dito. Lord. No. So, muna siya ang mga gagmay butang din muhatod sa gitawag nato og dili maayo nga katalagman. Ba? Dili dunay gitawag nato og mga kung imo ginang isumada total that is a man-made disaster. Oo. Dili gyud siya Man-made gyud totally. disaster. Dili gyud siya 100% Ang tao lang natural. ngayon kay Mio Oo. na ay Ginoo gamanan ko ng Ginoo. Okay. Correct. Ba? Ang balang kasulatan. Nagasulti naman niining mga butanga. Atong tanawon diri sa ako nagikaingon ganyan sa katapusang libro sa Biblia. Kay nagisgot man taog end time, no? Oo. Katapusan nga panahon Oo. sa kalibutan. Ano to ang gisulti sa Biblia. Sa Pinadaya Kapitulo 11:18. Ang kanasuran nangapungot apan miabot ang imong kapungot o ang panahon sa alang pagpanghukom sa mga patay ug ang ilang pagpanghatag og ganti ngadto sa imong mga ulipon nga mga propeta ug mga balaan ug ang mga hadlok sa imong ngalan ang gagmay ug mga dagko og alang sa pagkalaglag sa mga naglaglag sa yuta. Oo. Gantihan sa Ginoo tong naglaglag. Kinsa may naglaglag sa yuta? Who are these people? Ang katura gihapon, di ba? Mga tao ra gihapon nga wala na. Mga tao. Oo. Kining gitawag na to huge mining industry. Laging Correct. katong gilaging sa una ang atong kabukiran. Siyempre, unsa may epekto niya na wala na mo hold sa yuta. Sa So yuta. erosion. Yes. Prone sa Oo, erosion. That diba? bisan pagani kining mga subdivision, gisiminto na di Correct. abot sa dagbundak sa ulo, wala na yung Diretso makapugong. tuloy-tuloy na Kasi Oo. ikaw na ikakahitabo bisan diri Ba? ato ba na sa Bisan diri kasinatian sa na to to sa sa Cagayan. Sindong o katong Correct. miagi nga January plus blood 16. diri sa Cagayan de Oro. Epekto man na siya. Sa tao. Pero Walay pastor, pili, oh. Ayaw oo. ko sa ayun nga kung ang Ginoo na dayon dali ra man gugay ta makain ang Ginoo. Ginoo na monggo. dayon. Oo. Ginoo Pero na it is dayon. our decision. Ang Ginoo kung tanaw niyo sa balang kasulatan sa Genesis, ang gihimo niya mga mayo. Pero kinsay nagdagmal sa yuta. Ang tao ra gihapon. Nga di ba pastor, ang mandate gyud sa Ginoo na sa tuwa is mahimo tang steward sa Yes. kalibutan. No karon pastor, as professing to be Christians, ba nga murag ang giingon is we have the responsibility. What can we do in response to this mga calamities o kanibitang mga mga kasaypanan sa tao? Naagitay mahimo. Okay, diha lang sa ginagmay nga butang diha sa atong puluyanan. Kung natay basura, ato ipuson. Kunay mga tanom diha nga kuan, ayaw putla kung Correct. wala na nakahatag og asardo sa balay ug sa kinabuhi. Sa pamutlon man ang kayo, basta basayod ang usa ka kahoy nga atong giputol. Aduna siya'y equivalent nga 25 kasakyanan nga hilo sa sakyanan iyang i-absorb. Daghan Kung ba? ato na siyang putlon, di asa man napaingon. Sa ato. Sa ato. So Oo. muna, di mo ba tingalang magkasakit? Kaya gipabutol na tong mga muna epekto niya. So pastor, unsa man ang mensahe luyo ni ining timailhan sa katumanan ni ini? Unsa may mensahe? Mensahe. Dako kay nga mensahe. Alang nga naton tanan. Sa tanan nga nagpuyo, sa tanan nga nagdagmal, ang mensahe is dali abot na ang Ginoo. So atong pangandaman. Mangandam ta. Dili lang sa pagpangandam sa pagatiman sa atong kinaiyahan, kundi ato sa pangandaman ang dako nga pagbalik sa Ginoo. O ang spiritual na to no nga kuan. Pastor, kani nagistorya na magitas end of time. What comes after? Oo, sa end of time. Sa end of time, what comes after ang it? ilang mong ginahuna sa pagtao gani paghisgot gani katapusan sa panahon. Nagunaw na sila matunaw ang kalibutan, muhalang kalibutan, Oo. which is very wrong. Okay, abala ang kasulatan, pag may tabo ni ang mga dagkong mga katalagman, mao ni siya ang ilhanan nga ang Ginoo hapit na mobalik. Kung tanaw na to sa Mateo 24, nag-ingon diri sa Mateo 24 mga higala. Ako basahon. Busa kod sila mga katalagman sa katapusan nga panahon. Og si Jesus mipahawa sa templo ug samtang naglakaw siya minul. Atong tanaw na
og miglingkod siya sa bungtod sa libro ni duol sa iyang mga tinunan. Ingon siya, tugani kami kano sa man kini may tabo ug unsa man ang ilahanan sa imong pagani sa pagkatapos sa kalibutan. Mitubag si Ginoong Hesus sa daghang mga ilahanan. Ilahanan sa gitawag nato deception, religious deception, spiritual deception, earthquakes, natural disasters. Appeal gyud siya ang So mo na natural siya disasters. ang mga ilahanan. So what comes next is His coming. Yes. Mo gyud na Is siya. His coming. Mo gyud na siya ang ato ang pangandaman. Mao na dako kay nato nga pangandaman. Sa ato pa, Pastor, kaning panghitabo sa kalibutan raw, nasa ida nga mubalik. Sa ato pa, mubalik si Jesus. So, sa karon nga panghitabo, labi na sa kalibutan, natuman ang ginanaan, magina siya sa Bible, nga maggubat, nasod, batok nasod. Mubalik na bagid ang Ginoo kani karon nga kapanahonan nato o sa di madugay o sa imuhang Wala po ta kabalo kung kano sa siyang balik. Walay gitawag natong specific nga date. Pero kung tanaw nimo, kung nagbasa ta sa libro, labi na sa Daniel o sa Pinadayag, ang mga ilhanan halos nangatuman na. Nangatuman na. Tanan. So it is. Pero pastor, kuan lang ko, musigit lang ko pastor. Kani magungingon ta nga, sige kay ilhana naman pud siya. Di ba murag moingon na lang batag, sige pasagdan na lang nato, di na lang ta magatiman sa ato ang kinaiyahan. Kay mo naman gyud siya, end of times. Ana lugar. Adili man siguro kay naaman ta po obligasyon kay obligasyon nato sa ato gitawag na siyang moral social responsibility sa atong gitawag palibot sa atong environment because we're living still in this planet Earth. So kinahanglan ta nga ato pong atimanon. Yeah, balik gyud siya gyud sa isa ka mandate sa Ginoo sa ato. So daghang kay salamat Pastor sa imuha karon nga time. O ang imuhang seminar matapos na ginunyang alas 6 o kaning imong lecture appeal ba ni sa drugs kani karong katapusan mga adlaw kaning drugs appeal ni siya. Appeal na sa ilahanan sa katapusan nga panahon. Kung mag-drugs ta. Atong basahon ang gisulti ni Pablo ngadto sa kang Timoteo. Unsay gingon diha sa Timoteo? Yeah. Apan sabta kini sa unya sa kaulayang mga adlaw, managpangabot ang panahon sa malisud kay ang tao magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa maginikanan, wala igabalos, dili nun. Kini nga mga gibot tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis. Mabangis, patay pa gyud sa ilang. Apil na siya. Patay ka sa imong kaugalingong nga ginikanan igsoon, under na sa influensya sa droga. Correct. Sumala na sa atong seminar nato sa Moral Recovery and Drug Awareness katong nagatambong. So, nata ato na siyang gihisgutan dito. Mao nang gitawag transform. Be transform. Ayaw lang Kung dili ka mausap, di ka kabiya sa drugs. Oo, kailangan yun siya kung pag-ampo. Pastor, no? So, naakay gusto i-greet ang imuhang pamilya, imuhang Ang akong pamilya ug ang atong mga higala diya sa Nagalantaw. Tanan sila, may buntag. Oo, di ba? Daghan kaayong salamat, Pastor. Og mga kapaglaom, karon nag-istorya tano sa pulong sa Ginoo. We will give you now the message of the cute little kids in Kids Station. Welcome to Kids Station! What are you feeling right now? Happy? Sad? Confused? Mad? Loved? Or scared? Whatever you're feeling right now, don't worry. Today we're gonna help you out. Let's open our Bibles. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice! Rejoice! And again I say rejoice. Do not grieve, for the joy of the Lord is your strength. Nehemiah 8:10. Trust in the Lord with all your heart and lean not upon your own understanding. Proverbs 3:5. Refrain from anger and turn from wrath. Do not fret, it only leads you to evil. Psalms 37:8. Above all, love each other deeply, because a love covers over a multitude of sin. 1 Peter 4:8. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord is with you wherever you go.
Joshua 1:9. So always remember, whatever you're feeling, Bible always has an answer for you. Don't just turn to the Lord whenever you have problems, but always turn to Him anytime. Don't forget, the Bible is your guide. Panimbayah sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Engineer and Miss Elpidio Barbas. Do you have trials and temptations? Is there trouble anywhere? Do not be discouraged. Take it to the Lord in prayer. May bunta makapaglaom og Happy Sabbath. Alas 7 na usab ang takna sa Kabuntagon mo kani ang panahon nga atong gigahin alang sa atong 7-7 prayer diri sa atong segment ang Let's Pray Today. Ato makauban karon ang atong director sa 1000 Missionary Movement si Pastor Eugene De La Peña. Maayong buntag, Pastor. And karon mga kabuntagon kapaglaom amo na pagbasahon yung mga prayer request. Una dire gikan kang Arlon Fasciol. Prayer request to my sister Serenia na maluya na siya sa iyang balatian. Gikan ni kang Arlon sa Saudi Arabia. From Jire Lasta, hello and good morning. Please pray for my niece, Emily Malalis Roa, nga nasa critical condition. She is in coma right now. And from Joseph Roderick Custudio, my prayer request is for my two friends, Annie Lee and Cariza, for their full recovery. So si Annie Lee has cancer and Cariza has lupus. And last, this is thanks from siya. Pasalamat ko sa Ginoo nga gipasar ang akong tulo ka friends sa Civil Engineering Board exam, si Marlene Pontillas, Jeffrey Dave Anakaya ug Jairus Anchores. So muna sila, Pastor, ng atong mga prayer request. So let's pray for this. Ato ni silang iampo mga igalang hiningan mga prayer request. Pagampo kita. Amahan nga maluluyon sa walay katapusan. Kami na usab nagaduol kanimo. Dinala ang among suliran sa among igsoon, Sister Serenia. Nga iyang masinati o Dios ang iyang kaayuhan nagikan kanimo. Padalangini usab ang iyang pagtupagsalig nga na kanimo, nga ang iyang pagtupagsalig magahatod ngadto sa kaayuhan. Ang Sister Emily Malales nga nakaroon siya sa iyang kuma nga sitwasyon, Ginoo imo ipadahili ang lana sa kaayuhan ngadto kaniya. Nga ang iyang kahimtang karon o Dios maulian. Mabalik siya sa normal nga kondisyon sa iyang panglawas ug siya magabalik sa pagalagad o mag-aalagad kanimong malipayon na walay mga kabilinggan. Ginoo among itugyan kanimo ang tanan sa diha pa ikaw sa kalibutan. Ang tanan matang sa balatian bisan pa kamatayon imong gihatag ngadto kanila. Kay ikaw ang Dios nga dunay dako kay nga interes sa kinabuhi ug kaayuhan. Busa kanimo amo ibutang ang among pagsalig. Amo gini gipangayo sa mahal nga pililong ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Dahan kayong salamat, Pastor, sa pag-uban ka na mo karong kabulay. Okay mga kapaglaon, padayon gihapon kamo sa pagpadala sa inyong mga prayer request diri sa atong segment. Pinaagi sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World ug pwede usab sa atong mga contact numbers nga makita sa mga TV screens. Mga kapaglaon, di ta mawad-an sa atong paglaom o pagtudya sa Ginoo tungod kay kita nagatugayod nga siya magatubag sa atong mapag-ampo o maghatag og kasulbaran sa atong mga problema. Mo kana ang atong friendly reminder diri sa Let's Pray Today, where you don't have to pray alone.
kapaglaom, niya usab kita sa atong Bible Beats. Ako makauban karon duha. Una si Miss Nikki. Kumusta? Yes, Wing. Okay ra. Yes, og atong kauban karon. Ako day si Feby, may adlaw akong makapaglaom ug excited ako karon para sa atong activity. Yes, og mga kapaglaom, ako sila rong tugutan sa pagsuroy sa atong mga kapaglaom. Ilang sayron, ang bayad sa sala mao ang blank. Blank. Oh, unya ato na isulti atong sayron sa atong mga kapaglaom karon. Oh, so kamong duha magsuroy sa atong mga kapaglaom. So, okay. Okay. Ma'am, among pangutana naa sa Bible. Ang giingon didto kung makasala ang tawo adunay bayad. Unsa man kini nga bayad? Padulong sa impyerno. Salamat. Ingon sa Bible, kung makasala ang tao na siya'y bayad nga unsa say consequence sa sala. Wala kay idea gang. Among pangutana naa sa Bible. Ang giingon didto kung makasala ang tawo adunay bayad nga blank. Unsa man kini nga bayad sa sala? Kamatayon. Kamatayon. Correct. Thank you kaayo sa imong time. So unsa yung idea nga consequence sa sala? Kanang mga mga bakak or mga kuan sa tao. Mina mo. Dili ang bayad sa sala is kuan kanang para sa ko kay dili ka kanang makaadto og langit, dili nimo makita si Jesus, si God na. Okay, so ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung makasala ang tao na ay bayad, so unsa man ni? Bayad siya, dili siya by flesh kay kitang tanan mamatay man gid ta physically, but ang gi-refer man sa Bible is kanang spiritual death. So ang kabayanan sa sala is spiritual death siya. Kamatayon yun. Kamatayon sa dito sa impyerno. Okay. Maayo. Ikaw sir, unsa imong idea sir? Ang idea is katong spiritual death gid siya. Spiritual death. Oh. Kung makasala ang tao unsay bayad? Kung sa bayad. Ginuso siguro kung salahan pagkabayad. Kuya, makita na sa Matthew 6:23. Oh, wala mo. Kung kabasa ko Bible, perminti mo katubag na ko. Wala mo ko kabasa Bible. Okay. Sige, kuya. Sorry lang kayo, Okay ra, kuya. So mga kapaglaom, ato nakita na usab ang mga nasayra nato ang mga tubag sa atong mga kapaglaom. Nick and Pib, unsa man ang ilahang tubag, Nick? Yes, kuya. Nalipay mi kay naay naka-answer na apoy wala. Pero katong mga wala naka-answer, at least nakaminsay puta sa ilaha. Nalingaw pag wing sa ilahang mga tubag kay usahay dili magmamao pero nalipay mi nga nakaminsahi mi sa ilaha karon nga adlaw. Okay. So daghang kayong salamat sa inyong pagtabang nako sa Bible Beats. So sa sunod na pod nga higayon, mga kapaglaom, kini ang Bible Beats. Nagsuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Ako si Feby Kaime. Nikki Formentera. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homop, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. Og mga kapaglaom, anian na pud usab kita sa paghatag tambag suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kainahan og asawa. Gagmay pa ang among mga kabataan ug ang akong bana maayo jud kaayo nga tao.
Maayo kaayo sa ubang tao apan sa sulod sa among panimalay, magsigi lang jud og paningka. Ay. Gusto siya kanunay atimanon. Agoy. Pag-abot, mukaon, mutanaw og TV ug matulog. Kapoy na kaayo ko ang tanan trabaho sa balay. Dili gatabang-tabang, dili pa jud na siya gatarong og report sa iyang income. Ang ihatag listahan na lang sa mga deductions. Agay. Dili pa jud makigsabot. Uy. Siya lang ang magplano-plano ug magsigi lang og panindot sa iyang sakyanan. Agoy. Murag dili pud na siya gakaguol. Unya kada maistoryahan nako magsuko-suko ra ba? Unya pagkahuman mukatawa ra man pud. Di ba kaha ni adik akong bana? Kay daghan man ni siya friends. Asawa ba gyud iyang ipangita or yaya? Ay. Unsa man akong buhaton? Pwede ni iuli? Ako, di ba na I return to sender? Mo na ng mga nakanindot. kuan. Mo na nakanindot Oo. sa last sa iyang letter. Pwede uli. No, uli ni Oo, siya. pwede. So bago ta maabot sa ulian ba or hatag bawi, laban bawi ba ni siya fits daw be ikaw kung ikaw isa ka anak sa inani nga Sige. pag nga kuan nga pamilya. Okay, so Unsa man? grabe no luoy jud kay ang sa mama na nga yatanan. Mm. So of course naman sa mga anak siguro akong perspective is as anak. As anak siguro akong istoryahan akong mama or as sa mama pwede i-share imong problema sa imong anak o pwede iagi og anak, di ba? Anak pwede istoryahan mo na imong papa, di ba? Usay po itong amahan, mamina ug anak. Di Oo. kami nag-asawa. Mas Pwede po. siguro murag ang impact niya dili lang sa mama, apil na pud ang anak nga ma. Or siguro ang anak na may sulti nga pa kanang Oo. pagluoy naman kay si mama pwede imo sa tabangan pod. Himuon mo siya nga kuan aliado ang imong anak. Oo, Siguro diba? ana nga pamagi pod, Oo. na usay matabang pod ang mga anak. Pwede kayo. Relate ato or sama. Wala na kayo. Dili na kayo. When by the time ang babae ug lalaki agrees to be together in marriage, no, I believe kamong duha you are going into one direction. You're supposed to be, you should be team. Isa family kay Oo. Yeah. And also, mupod niyo kung kuan, akong nabantayan, when you're raising up kids, don't put your marriage on hold kay you will end up on an emptiness and an empty marriage. And usa pud sa mga bana pud kani po akong advice sa mga bana, no, kanang especially kung mga bana nga naay mga housewives kanang inalang sa balay ba nga lisod ba nang magpadako Tinuod, ang pinakalisod nga trabaho. Yeah, matumag mga anak. Kanang don't put your wives out of picture kay salig nga out of business, out of picture tungod kay naara sa balay. Tinuod. Yes. Dili Una nang lalim. mutana na siya, yaya ba yun yung gipangita or asawa? Luoy po siya tawag. Dapat na i-defining the roles. May katong asawa. Unsa man yun Wing sa bana. Ganang lain mo tinanawan. Ako mga kameraman lain tinanawan. Direk, okay ra. Ako matambag sa imo ha. Ang kaning mga lalaki na ana sila sikreto, imuha ng tanawon sa ilahang kaluyahon. Example, naman sa sakyanan. Magwasing na siya dito, mo kapil-apil kagwasing dito pag ganindot pag ani. Di asa may ako ang wasingan dapit ani banda. Ako'y trapo pasinaw ani be. Bahayahay na siya assistant. Paglingkod niya dito nga mo tanaw siya TV unsa man gikapoy ka di hilutong ti ka. Ala. Unya paghuman murag nakuha na nimo inon din nimo di kapoy ba ato kung gihimo kanang sabta pug usahay tagay pug og time ang istorya puta. Dili lang nga masigkag atubang anang imuhang gwapo nga cellphone kay magsigkag FB. Nanan nga. Singkahan Sabta daw nila. siya. So, Pag musingka gani, pag musingka unsa may gusto nimo kaunon ron day kay lutuan ti ka. Ano na siya? Hadlok na siya. Hadlok kay unsa man butangan ni siya Oo, o pampagana or pampasakit sa tiyan. Ay, Nana. delikado. Basta kung tangag dagang bitsin, magpirok-pirok ng mata. Ako concern kay Diba? ito yung pangutana ba, Jing, adik baka ni akong bana. Oo. Ala pastor, Diba? detect ba kanimo? Oo. Posible. Hala ka. Actually, ang addiction, dili lang siya substance. Doon ay kitawag na ito, non-substance addiction. Okay. So, addict kay siya na, ang iyabang obsession, ang iyang focus, ito siya sa kanan. So, na-overlook niya ang kagwapa o kanindot siya yung asawa, tuwa dito sa iyang barkada, that is a behavioral addiction. So, nawala na siya kayang, kung normal mo ta, i-balance niya. Life is balance. That's it. At iba nun na yung panimalay. Himas-himas po ang asawa, dili na ang sakyanan. At iba nun ang asawa. Iunay paghimas So, nakuha na siya. paghimas sa sakyanan kaysa ang asawa. ang yun siya, unsa may ako imoon? Gwapo daw po tanan. yeah. Kaya na, second siya, unsa may ako imoon? Preserve, una is,
confront ang issue. Oo. I-confront Parang siya gusto ko, Pastor. nga langga. Kanang dili na ko kagwanta ni. Oo. Mura o di na ni mayo nga tong kahimtang. Mag-end of times na ba? So, unsa man ni kanang nga niya mao ni akong kahimtang diri ikaw sige ko kayo boss nimo wa ka gatayon imo lang kaw galingon ang imong ginatanaw unsa man ko diri tawo-tawo Oh, yaya. yaya May basi Yaya. asawa. Oh. ang asawa magatiman magina pero dili ba nga yaya ang iyang dating. Oh. Kay ang yaya, lahi man ang yaya, binayran man ang Mao yaya. man, may lontag sweldo siya. Wala ra Wala ba man yun mo na ba kay- bayri mo Ang asawa. income ra ba daw kuno, listahan ra ihatag. So i-confront ang issue mo ni dili na nitang lo. Kay ang usa ka relasyon para mag-success na siya, kinahanglan duha mo ga workout. Yes. Dili Yes. pwede nga Sakto isa yun ra. na. Dapat magstorya gyud. Team Jude mo. Siyop na ado ikadungag. Ako no, actually, lisod kayo sabto na iyang kahimtang kay di pang pukuminyo. Pero siguro, so Lesson far, learned or? sa akong madunggan no, siguro balik lang ta sa unsa may inyuhang unsa na panumpaan sa isa't Tinuod. isa katong minyo mo, 'di ba? Mas maayo siguro mag-record ta kana bitong magminyo, 'di ba? Mag-storya na sa atong mga vows. I-record siguro nato no para para everyday i-play nato nga imo kong gipanumpaan nga inaani inana unya asa naman to. And importante pud kayo ang communication kay sa kadugay sa panahon malimot manggud pud ta no Yes. sa unsay atong Pero- Muna lang giingon nga pero kung kani- uyab ba okay kaayo pero pag minyo na Unsa na. Pero ang mga babae likramador gid pud pastor no. Usahay likramador. Mao na kay. ilang kinaiya. Kinaya lang likramo. Sa yan, bakit reklamuhan ta mga lalaki. Kaya sahay, makalimot naman ta nila. Nga nang malimot. Dili mo pwede nga, Nga damo murag- na lang pag... Oh, What if naabot dili ni. na ati man yung bana, no? Oh, Sa lagi kahano? no. Murag kuan na sad na siya. Worse ra kayo. Worse na sad na siya. Dili na to atong paningkamutan no nga dili sila moabot sa inana nga Yes. sitwasyon. Kay actually it's not the getting married that's difficult. It's staying married that's most difficult, no? I-summarize na nato lang ipang istorya no. You should always remember una, communicate with your husband kung magsingka-singka siya. Hiloton lang sa Ah. likod siya, di ba? Kung gigutom Ano, lutuan. Oh, Ayo ra lutuan. gyud. Pero ignon Check din na yun. mo na mga kuan. Di ba direct check? May mga threat din ako sa mangyod dito, dili bitaw binuo na siya. Kung hugaw Oh, pa ang kung iyang hugaw. sakyanan, ayaw na pawasingan ba na, Oh. maguna-una Di ka ka na dito. buwasing. Oh, ana na kay para na panahon sa imuha. Daghan naman siya trabaho So, sa Tan-aw tabag masuko ba? Di ba? Okay. Pero at the end of the day, di ba, Pastor, communication is very, very important in marriage. Siguro, and don't forget to always pray. Kay wala gyoy kanang laing gahom, kundi sa pag-ambo. Muna'y gahom Diba? sa pagpangaji. Correct. Ana na siya. Og mga kapaglaom og apong letter sender, no, we hope that we were able to enlighten you with our advices and we are continually praying with you. And again, sa mga kapaglaom, if you have any concerns or problems that you want to share with us, please visit our Facebook page. Pwede ninyo siya i-message. And we will tackle it and give you our sound advices. Right. So, that's it for us this Dili, morning Yoli. sa Panimbaya. Mubalik pa ang inyuhang paboritong programa sa Sabado sa Buntag. Diha lang mo mga kapaglaom. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homop, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva,
Yes, nagbalik mi dinhi sa panimbaya sa Kabuntagon mga kapaglaom. Ug ako gipasalamatan ang atong tanan nga mga partners and sponsor sa panimbaya sa Kabuntagon. Gikan sa among kinasing-kasing nga pagpasalamat. Daghang kayong salamat mga kapaglaom nga wala gid mo mabiya kanamo gikan sa pagsugod og hantod karon og Yes. hantod sa kahangturan. Praise God. Amen. Ug karon na pud ang atong panahon sa atong Bible Trivia. Okay. Fit, saan na ba ang atong pangutana? Okay, na natin question diri para sa itong Bible Trivia, mga kapaglaom, mga atong Yes. question. What was the inscription written on the cross of Jesus? Di ba sa cross natong sa taas? Yeah. Nakapunta. Oo, Unsa may unsay nakasulat nakasulat ato? Muna sa Yes, atong tawag na pangutana. mo kapaglaom. Kana lang ang number nga nakita sa yung screen ang gamita sa pagtawag sa answer sa atong Bible Trivia. Okay. But for the meantime, ato tansugdan ang atong mga greetings. Yes, daghang kinakabang sa atong greetings, no? Idgadalit sa atong mga kapaglaom, akong sugdan diri. Nami mga live audience. studio audience na Yes, salamat from kayo. Campos de la Valle ni sila. Ay kumbal. Ba? Yes. Layo ni nga biyahe. Panimbaya, Pastor Detros. Ilan district leader Oh, yeah, district pastor nila og ilang family, Val Arabis, ilang presidente, Solida President, og pamilya Gabato Tagamus sa Muste Vista Church, Compostela Church, Lago Church, Tapia Church, Mapaka Church, Kamansi Church, Prosperidad Church, Tamia Church, og Linuan Church. Mayor Topoy Ayekting, salamat daw sa pagsuporta sa ilang transportation padulong diri sa Cagayan. Ug sa tanang kaigsuonan sa Solida District. Hello and happy Sabbath And daw happy kaninyo. Sabbath. Okay, so another greetings also. I would like to greet Happy Sabbath to all our viewers and listeners. And labi na diha sa Hingog City, sa Hope Radio Hingog, Sir Del. Happy listening. Og sa mga kapaglaom to diha sa Hingog Sanatorium and Hospital. And also sa akong mga papagmama sa Quezon City. Hello, sa akong manghod. And also, dahata greetings din no. Happy Sabbath from Claver District, Surigao del Norte. Wow, ha? All the way. Dim, gikan kang Dim UV Alves U. Actually, gikan mi og Surigao del Norte this week. Nakatumi hayang Gabon. So, happy Wala Sabbath siya. sa inyong dihadapit. Happy Sabbath po sa lahat from Chain Quintane Nesia, Jean Lapides Estorninos, Karen Sidon Gulbe, and Oh, diba kayong pangalan kay Kurdapia? Sanili Tingawod Lopez yun, Sinining, Ryujin Jugurafia Kaito, Jetro Kaang, Karil Mabaw from Upo Church, Ruero Jean Jurgafia Kaito, and Jocelyn De La Serna, Bailo Gonzaga Siyang, Happy Sabbath diha Charm, ug Happy Mother's Day sa tanan. Yes, Happy Mother's Day dito sa itong mga mothers, no? Yes, And Happy Seth Mother's Popoy Day. III, yun siya dire, I met Mr. Sterling more than 2 weeks ago in San Francisco. A fun guy to talk with. God bless him, his church, and his family. And also, Happy Sabbath from Leo Lopez Jr. and Moncre Edenar. Happy Sabbath to all of you. Right, no? Og happy Sabbath. Og kung nag-ato mong Surigao, ni ato pud ang In Harmony team sa Kamigin. Yes, Diba? we have It's seen your we picture. call it as a workation. Ah. Og hi sa mga taga Kamigin, but before we continue with the greeting na atay, Caller. Sige. Hello. Hello, good morning. Good morning. Hi, Sir Fit. Uy, kayo na bisago. Estudyante ni or kauban? Kasi Hello. pangalan na to, og asa tagikan? From nako saan tapos si Bebs ni nga Hermoso Kapilan. Oh. Ay, Ate Bebs. Uy, nakakatawa Bantog naman. na kaila di ay. Bantog di ay. Ano ka ba? Sige, Unsay atong- imong tubag sa ato ang trivia, ma'am? Atong question, balik ko sa nato, Todd. What was written on the cross of Jesus? RIP. R.I.P. R.I.P. Seryoso. Seryoso. Kano mabasa sa Biblia, ma'am? Ate Bebs. R.I.P. Oh, thank you. Actually, Another chance. Another Oo. chance. Wala kailang answer, ma'am. kano mabasa sa Bible, Ate Bebs? So, Oo. Sige, sorry balikan na kayo. lang, ma'am, ha? Salamat kayo sa pwede ka mag-try ang pagtawag. tawag. Usap. Dayon ta greetings, Ma'am J. Sakto po diyan As, di ba? As I was saying, ang mga taga Kamigin, grabe no, na-feel yun na mo ang ilahang Paradise hospitality. Di ba? Oo. O una na mong ipangumusta dito ang Paradise Island Church sa Mambahaw. Sila yun ang amo ang host kay bago ilahang guest room. Kami ang pinakauna o gamit, di ba? Wow. Naka-break-in. Nagyo siya tatak dito, Hope Channel. Sticker sa Hope. Sticker sa Hope Channel, di ba? And sa magpasalamat with me sa provincial government through the leadership of Governor Baby Romualdo. Salamat kayo sa pag-accommodate sa AMUA and to Mayor Akle sa Mahinog
municipality. And sa Buga Resort kay ilamig i-accommodate kay gusto lang mag-dinner. Kay para ato so mura siyang fiesta, mura po minang fiesta sa ilalim dito bitaw. They accommodated us with a dinner. And to everyone nga amo ang na istorya ka sa taga Balay sa Baybay, daghan kaayong salamat for trusting us with your stories og mga kapaglaom. At tangipod ang pagbalik sa second season. In Harmony. That was, we call it as a workcation kay work at the same time. Vacation. Good morning. Sige, good morning. Another caller. Hello. Yes, good morning. Good morning. Kinsa ni ma'am o taga-asa? I'm Shan Mosera from Upper Carmen. Ay, layo kayo. Layo. Uy, Carmen. Oo, Sa atong tubag, sa atong Bible trivia. What was written on the cross of Jesus? INRI, INRI. And ano sa'yo meaning anak, ma'am? King of the Jews. King of the Jews. King of the Jews. Nasa kulang, ma'am. Actually, statement yun siya. The King of the Jews. Before napaisa. Nagid siya mabasa sa Bible. Oo. Nagana chance. Okay. Kung ano na to, tanaw na to. Okay, check out through, ma'am, ang Bible, ma'am, ha? Yes. Before ato napa. Before Yes, ang King of the magpadayon Jews. ta sa tong greetings. Wing. Dawaton ba na Okay to? na to, Okay na daw? Okay na to? Kay lison-lison mo po kayo. Actually, ma'am, nasa kwan, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. So, makita na to na siya sa Matthew chapter 27, verse 37. Ay, congratulations. Congratulations. so, Palangga, yung tamong mga kapaglao. So si Shari na ang mo bahala sa imo ha, ma'am. Kamo na yung mag-contact Yes, siya. So padayon ta sa itong greetings. Okay, so natay greetings diri no gikan kang Jeronimo Fomera. Happy Sabbath Philippines from China, Marife. Happy Sabbath. Gertrudes Linaw, happy Sabbath everyone. Rowena Estrada, happy Sabbath everyone from Malaysia. Catherine Coro, happy Sabbath to all of us. Memory Joy Salva Carpintero, happy Sabbath everyone, especially to Pastor Eugene de la Peña, one of my ganahan nga mga pastors. God bless us. Bios Garcia Magdamit, happy Sabbath to Caloocan Center Church, and happy Mother's Day sa ako ang mama, sa akong Auntie Eve nga nasa California, akong Auntie Day nga nasa Cebu, ako ang Auntie Mami nga nasa Dipolog, and kang Ma'am Olivia Ektin, happy Sabbath. Yes, mga kapaglaom, among ipaabot ang pagpasubok ikan sa Hope Channels panibayas kapuntagon sa pamilya Rua kay ang iyahang wife ni Panaw ato gahapon. So cardiac arrest ang iyahang namatyan. So ang tanan nga mga kaigsunan sa Central Church Cagayan de Oro, among ipasubo diha sa pamilya Rua. O bisan na ay mawala, pero nakasiguro ta nga sa pagbalik sa Ginoo andam ta niyang banhawon. Yes. So Yes. pamilya Rua, See you in the Sir resurrection Loloy, morning. condolence liya sa imong pamilya. So mga kapaglaw, manianaw sab kita karon sa atong mga birthday. Kung kinsa to mga Yes. birthday nga hinaot nga kuhiton mo imbitahon mi. Nga dili mula ka ining na birthday. musibat, no? Di musibat kinahanglan good birthday. So ano yung atong mga birthday karon ato kining tanawon? Sa atong birthday bulletin. Yes, Eileen Turniado, happy birthday. Alison Catolico. Bersil Yaneta, happy birthday. Boyet Pamisa. Carlo Nolasco Oh, si Carlo. Salvo. Happy birthday. Evelyn Silvano, happy birthday. Fahad Sultan. Honey May Baslot. Oy, wani siya rin. Ivory Raagas. Maida Cheryl. Carlos. Pastor Melner Cagas, happy Happy birthday. birthday, Pastor. Raylan Espinosa. Happy birthday. Sofia Brea Baslot. Uy, Violeta Visto. Happy birthday. Amelis Dadula. Ti Am, happy birthday. Zaira Apple Akas Huizo. Happy birthday. Ian Hill Pabonita. Oh, sa tanan nga nag-birthday. Happy birthday to you. So padayon ta sa atong greetings. Ako panimbaya diha sa family Cañales na karon diha sa California, USA na si Pastor Gulpan nagtanaw karon. Pastor Gulpan Hi, kauban sa Pastor pamilya Gulpan. Cañales Happy na sila. Happy Sabbath kaninyo diha sa California, USA. Pohon, mana mi pohon. And to all
mothers, happy Mother's Day. Happy Mother's Day Yes. sa Happy akong mama. Mother's And we would like to greet also and happy Sabat kang Sharon, kang Aubrey, kang Leia nga nadiha sa Zamboanga. Zamboanga. Hello, good morning. Thank you Celia. sa iyong mga efforts, mga beautiful ladies. Oo, og sa And mga also, In Harmony Team, Vashti, Tamtam, Raymond, Dodong, okay, Lorraine, og sa ako ang number 1 supporter si Dodong, og nami bagong Kaila. Nami bagong mga salta si Blue. Actually, Yes, og sa akong dog. ipanibaya diha sa Bansalan, Davao del Sur, Galula family og diha sa Matanaw. Naa sila nagtanaw kung papang mama, naa sila diha. So happy Sabat kaninyong tanan. Pastor Lagunday, ugma muli na siya, naa siya karon sa Tibumbong, Matanaw, Davao del Sur. Og akong Ayan. ipanibaya diri, happy Sabat sa tanan gikan kang Jima Kaguggup o kang Laila Rodolfo Dimol. Ma'am Laila, happy Sabat, enjoy blessing of the day. Kang Kin Garcia, happy Sabat, brethren. Kang Salumisi, happy Sabat from Sombia. O gikan usab sa kang Cherry Aguinaldo, happy Sabat everyone. So gikan usab kang Lopez Sinining, have a blessed Sabat from Aurora, Zamboanga del Norte. O sa tanan nga mga nagtanaw labi na sa live streaming, happy Sabat Happy kaniyong yes, tanan. happy Sabat Sabat sa and- inyo. We would like also to thank Ma'am Karawahiman sa among beautiful flowers. Yes, so beautiful Sir Rex yun. og Ma'am Jessica Gonzaga, happy Sabat kaninyo. And also, we would like to greet also our technical team. Thank you so much for your efforts headed Glentoy. by Sir Janser Calibod. And also, we would like to thank everyone nga nadiri sa atong mga cameraman. Yes, og ang Ate pasalamatan Lovey, Ate si Char. Sharin, si Dahonan, o sa tanan, naadiri karon. Naapon si J. Airing soon, the second season Yes, of In napakoy Harmony. kadungaga greetings from Amy Rogodos Diet. Happy Sabat from Tagum Center SDA Church. Hello daw kang Ma'am Leila Rodolfo Demol. And also from Notchmers Rider. Happy Sabat to all. From Pastor Nelson Paulo, keep it up, my family. I'm proud of you and what Miss you are you, doing. Pastor Hello, Paulo. Thank you so Pastor. much, Pastor. Pastor Paulo, good morning. Happy Sabat diya sa iyong diya og kauban sa iyong family. Happy And Sabat. also, Pod. from Brooke Shield, Isaac Kalahat, happy Sabat. Live here in Kuwait. We are also watching Panimbaya sa Kabuntagon World here on Oroqueta City. From Okay, Baguio, Gonzaga Siang, good morning. PSK World, happy Sabat to all around the world. And also from Oli Jonah Reyes, Shine Alid Anrek, happy Sabat kaninyo diha. O naatay pahabol nga greetings, no? Happy Sabat sa tanan from Aika Razonable from Nagoya, Japan. Yes. Mga kapaglaom, daghan pong salamat kang Ate Charm, Ate Lovely, kang Kuya Christian, and kang Kuya Andrew. Mga kapaglaom, magkita-kita usab ta sa sunod Sabado. Ang kuna ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batia, ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga hatag tuburan ug kadasig sa atong paglaom. Usakop ti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mao'y tuburon sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghimusgi ang pagsalig. Kay dili kini ang pasagday. Kita yang binangga, siya atong dalampanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panibaya sa Kabuntagon World. So, padayon pa sa Okay. greetings. I would like to greet my fellow teachers, faculty and staff of Ingos Day Academy. We are now accepting enrollees. So enroll na at Ingos Day Academy, Hadol, Gundaya Streets, Ingog City. And also my friends at St. Peter's College of Balingasan.